probinsya sa Sugbo adunay 44 ka mga lungsod ug adunay 6 ka component cities din ang matag usa kanila adunay lain-laing tradisyon ug hiyas nga angayan ikapasigarbo. Sagad nagtanyag sa ilang nagkadaiyang talan-awon ug delicacies apan aduna pa gyud kitay angayan diskobrehon ug mahibaw-an. Sa Sugbo daghan pa gyud kitag angay adtuon ug usa na niini ang Tabogon. Dali na, mag-uban kita and let's go on Tabogon! Dinhi sa amihanang bahin sa Sugbo, atong susihon ang usa sa mga lungsod nga nagpakita sa iyang katahom luyo sa iyang kahilom. Ang berding kapatagan ug kabukiran ug asul nga kadagatan. Ang Tabogon maisip nato nga usa ka yanong lugar apan usa ka maswagong lungsod nga adunay daghang ikatanyag kanatong tanan. Welcome sa Municipality of Tabogon. Dinhi sa among lungsod, makakita kamo og mga maanindot nga mga view sa among kabukiran ug makakita usab kamo og maanindot nga view sa among kadagatan ug sa mga lain-lain namong suba dinhi sa among lungsod. Sa among paglaglaag, nakita namo ang padayon nga pag-uswag sa lungsod sa Tabogon. Matud pa nila, innovated to change for the best. Usa sa mga lakang alang sa kauswagan nga gibuhat ni Gobernador Junjun Davide III mao ang pagtukod ining classroom sa Cebu Technological University. Usa-usab sa mga kauswagan nga among nakita ang pipila ka mga residente nga nagbasket waving gamit ang uway o buli diha sa kadalanan sa barangay Manlagtang. And yes, dili lang kutob sa basket ang ilang mabuhat dinhi kay pwede usab ikaw nga magpabuhat kanila sa imong kaugalingong disenyo. Sama ni ining inyong nakita karon. Now let's go on to this another barangay dinhi sa Tabogon, ang barangay Salag. Welcome sa among barangay Salag nga diin ninyo makita ang among hanging breeds nga nindot kaayo ug ang among suba nga ninyong masuruyan ninyo makita limpyo pod kaayo. Dinhi ning maong dapit daghang talan-awon ang makapaikag kanimo. Sama na lang sa Salag Hanging Bridge. Ang maong taytayan nagdugtong sa barangay Salag ug Kamubuan ug dili lang kay kini. Ang suba sa maong dapit nagpakita nga ang kanindot niini maoy makapahupay sa imong gibati. Among gisuwayan ug subay ang maong suba nga puno sa mga pagatpat ug mao kini among nakita. Wow! Kay ingon og mislud ka sa usa ka mistikong kalibutan tungod sa nag-atop nga kabakhawan. There is really more to discover in Cebu. There's more in Tabogon. Amo sad nga gilawig ang ilang kadagatan. And again, wala gyud kami pakyasa sa among mga nakit-an. Ang mataglungsod sa Sugbo puno gayud sa mga sorpresa ug istorya nga nagulat lang nga magpaambit ka natong tanan. Mga istorya sa lugar, panginabuhian, katawhan ug sa mga naumol nga katilingban, dinhi ako nasayran nga ang yanong klase sa panginabuhi sa mga taga-Tabogon ang mas nagdala sa katahom niini. Sa akong pagbisita sa Tabogon, akong nabantayan na daghan pagyuday kaayo tag-angay i-deskubre sa probinsya sa Sugbo. Let's continue to go on like Tabogon. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.